The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 14:27, Peace I leave with you, my peace I give unto you, not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Matthew 3:10-12, as it is written, there is none righteous, not even one. There is none who understands. There is none who seeks for God. All have turned aside. Together they have become useless. There is none who does good. There is not even one. Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Romans 7:18, for I know that in me, that is in my flesh, dwelleth no good thing. Isaiah 53:6, all we like sheep have gone astray. We have turned every one to his own way. Psalm 147:5, great is our Lord, and of great power. His understanding is infinite. Psalm 8:3, when I consider thy heavens, the work of thy fingers, the moon and the stars which thou hast ordained. Verse 4, what is man, that thou art mindful of him, and the Son of Man, that thou visitest him. Deuteronomy 10:17, for the Lord your God is God of gods and Lord of lords, a great God, a mighty and a terrible, which regardeth not persons, nor taketh reward. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon kung napabakitay mga sala nga gitaguan diya sa atong kalag kay kini mahimo lamang babag sa atong paghimuon nga pagtuon sa pulong sa Dios. They become barriers, therefore we have to get rid of them, flush them out. Pinagi sa atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga atong gitawag kini og the rebound technique or recovery technique. Anong kita masiguli ngadto sa atong paggingamitay sa Dios. Busa atong gamiton ang 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo higalang nga wala pay kaluwasan. The issue you're facing is not confession of sins, but faith alone in Christ alone. Gamita ka na imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father,
It is so stunning and amazing. The moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, you stand by our side. You never leave us. You never change. Your faithfulness never wanes. Your love for us is always constant. We thank you, Father, that your grace is sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have an eternal security in you that cannot be shaken regardless of the circumstances, regardless of politics, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. Nagampo kami. Ang kini among pagtuga tunaan ni ining adlaw might be real to us, might become a blessing to us, and that our minds might be open to what we are about to study today. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers o kadtong nagasunod na nining atong Bible study through the YouTube o especially sa atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome. Everybody, welcome sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot ining atong tunanan nga giuluhan og the real keys of success in life, ang matuod nga mga yawi alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Now, kitang mga magtutuo nagaatubang kanunay sa atong kinabuhing Kristiyanon. What I mean is, before us, mao kini ang pahinumdum kanato nga ana kita'y tahas ngadto sa atong Dios nga mahal. Kay kita nahimo namang magtutuo mga luwas o kita mga lungsuranon naman sa eternidad. Tagalangit naman kita human nato dawata sa Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Kay nadugtong nahiusan naman kita kaniya hangtod. Karon kay niya pa man kita nining kalibutan nga gidumala sa kaaway sa Dios nga si Satanas. Iniya kita sa iyang teritoryo. Ang Dios nagasangkap gyud sa tanan natong mga hinagiban atong maggamit batok niining espirituhano natong mga kaaway. Wa gyud masipyat, wa mapakyas gyud ang Dios sa pagsangkap kanato sa tanan natong mga gikinahanglan. And besides, kining maong away nga espirituhanon, dili ni kay ordinaryong away, kundi this is a full-scale war, spiritual war nga atong giatubang matag gutlo sa atong kinabuhi. Og mao nga murag bation tas kasubo sa atong mga kaigsuonan nga mga Kristiyanon nga wa sila makaamgo niini nga nakita giatubang nga kanang battle, no, not only battle but war, spiritual war. Og of course kita gipainomduman sa pulong sa Dios nga tulo ni ka mga nagunang mga kaaway nato nga espirituhanon, the world, the devil, the flesh. Og kining kalibutan, dili kining kalibutan tong gipuy-an kundi ang mga sistema nining kalibutan na iya ni Satanas. Mao na usa sa atong kaaway mao ang kalibutan, the world, cosmic cosmos diabolicos, the devil's world. Ikaduha,
the devil, ang yawa, mao ni naguna sa mga kaaway natong espirituhanon. Espiritu man. So, nanginahanglan og espiritual nga mga hinagiban sa pag-asdang bato kaniya ni Satanas nga kanhi Lucifer. O unsay ikatulo natong kaaway mao ang atong kinaiyang makasasala. So mao ni atong mga dagkong mga kaaway espirituhanon. O klaro tataw kayo kana sa pahinomdom gipasidaan sa Dios kanato nga bantay mo kay kabubuton sa Dios nga kitang iyang mga anak mga dinaugon. Ug mabitaw ni atong giduputan paghisgot ni matuod gyud nga Yahweh alang sa kalampusan sa itong pagkinabuhi. Buot sa Dios nga kita magmalampuson, magmadinaugon, winner believers. O magmalampuson in the sense nga nagagamit kita sa tanan ng mga hinagiban, mga kasangkapan nga of course gisangkap sa Dios kanato nga iyang mga anak. Sa ako lang ginaingon niya, wa gyud magsipyat ang Dios nungka. Dili gyud siya masipyat sa iyang pagsangkap kanato. So mo na nga grasya ang tanan. But like I said, it's a matter of choice. Daghan man sa atong mga igsuong mga Kristohanon nga lagi sila makaamgo niini nga ang Dios matinumanon gyud siya sa iyang pag-atiman ug pagsangkap kanato. Wa gyud niya biyahe. Nya mao lagi na. It's a matter of choice kung unahon ba nimo ang iyang mga gisangkap, iyang provision, iyang protection, o imo bang ipaimuslan. Mao kana. Because God wants us to make use, avail, gamit sa iyang mga gipangsangkap kanato ng iyang mga anak. Usas mga kinaiya sa Diyos, mao nga siya. He is in the business of providing His children. Huwag yun na siya mapakyas niya na. He is so faithful. Mawita ng kanunay na ito, nagikanta ka ng hymn, Great is Thy Faithfulness, which is my favorite hymn. Mao na paborito nako, kinaham nako nga hymn nga ako ganinging na nga akong mga anak nga inikamatay na ako, mao na ipakanta gyud, Great is Thy Faithfulness. Akong gisulti na sa akong asawang mitaliwan nga mao kana, Great is Thy Faithfulness. Faithful gyud, matinumanon gyud ang Dios. Okay? Nagkaron mga Kristohanon naman ta, iya naman tang mga anak, mga sakop na masarianong panimalay sa Dios. Gisuluban naman tas pagkamatarong sa Dios. Nga tao naman kita pag-usab, born again. O ang atungan tuan naman gilista naman, gisuwat naman dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. O kita gitimbrihan naman sa Espiritu Santo. We have been sealed by God the Holy Spirit. Nga kana timailhan nga kalifikado na kitang muuban, kinabuhi uban sa Dios dito sa eternidad hangtod. Unsa pa? Mao ni ang akong gihisgutan, akong gilakbitan pag-usab, subli, just to remind us ang tanang mga panghitabo niya itong gidawat na ito sa Ginoong Kristo nga itong manluluwas. Gawas pag yun niya nagihatagan patag katluan o siyam ka mga irrevocable absolutes. You see? O unsa pa? Iya pag itong isang kapan sa 10 problem-solving devices. You see? Unsa pa may balibad ni mga di ka himong mananaog, ingon nga Kristohanon.
All these things nga itong gisgutan, these are the kanang kasangkapan nga gihatag sa Dios kanato, iyang gitagana sa kanhi pagyong wa pa ang tanan in eternity past, iyan na nagiandam og gawas pa niya na nakita inheritance dito sa eternidad nga deposito na nandaan di depositary mo sa Ginoo Kristo, ikupta na kanang atong inheritance. So na may mga tulumanon requirements ka aron kita mo kwalifikar, no, sa pagdawat niya ng maong mga inheritance, yung mga panulundon, then anha na ihatag apod-apod human gyud sa pagsakgaw sa simbahan after the rapture of the church. Nakita sakgaw na, and already nga ito naman nagilakbitan paghisgot upon. This is not part of our lesson today, so ato lang gilakbitan anyway nga may nungdanon magkinibalik-balikon. Okay, so mao na nga kita kay mga anak naman sa Dios, we should always be discerning of what's going around sa atong kalibutan karon. Og sayod naman kita nga kini atong kalibutan karon daghan sa mga katawhan, bagang road sa katawhan, apil na itong mga igsuong mga Kristohanon nga way ganas pagtuon sa mga negatibo. Sila ni bati na sila og kakuyaw, murag na nga tarantar na ito sila nining naitabo na ning kalibutan recently o karon ini nga itong panahon karon. Og unsa naman sa ang uban mo yung asa naman ta padung ini, wa naman tay kadungan, wa sila masayod nga naghuwat ang Dios nga mo dangop sila panwa man lahi man ang ilang mga pasiuna, mga priorities. Di man ang Dios ang priority, ang kalibutan man mao na cosmic, naaragyod sila na punta sa gahom ni Satanas. So mo na nakanudnod nagsamot nining kanang mo bitang ipada ang Dios og mensahe mikan ini karong gikagubtan nga COVID-19, itawag na daghanag coronavirus. Okay, ato na sa nilakbita gamay, no, kay ato na part man pod gihapon ni sa atong leksyon. Og unsa man nimo pag panalipod nimo, okay, ato na lang ning hisgutan nga unsa man nimo pag panalipod sa mong kaugalingon og pagpugong to prevent yourselves from niini gikagubtan nga virus, pandemic naman gyud, okay, worldwide. No, so mo na atong isgutan naman sa ning mga practical tips nga labaw sa tanan, importantly some spiritual tips. Okay, so unsay mga pagi, okay, surrender yourself to the Lord. Adto i-surrender mo ko galingon, human ka mo surrender nga to kaniya, dawata ang manluluwas nga si Ginoo Kristo pinagi sa imong pagbutang, sa imong pagtuo ngadto kaniya nga siya ra gyud atong dangpanan kay siya man ang manluluwas. Surrender yourself. Ya gamita kini, use this nga maoy kahigayunan ingon nga magtotoo na I'm talking to you. Ikaw ang akong gi-address nini. If you're a believer, use this as your opportunity as a believer to help others. Pagtabang sa uban. Panlabaw sa tanan, ipaambit ang maayong balita sa kalwasan. Okay? Sabot ka? Share. Now, na yung mga practical tips nga kung
balik ko sa panghisgot niya, ito naman ang hisgutan kanina tupod. Practical tips, o kini atong gibasihan lang ang unsa kanang task force nga naay kanang katungdanan ini ang kanang CDC ug uban pang task force sa atong pangagamahanan. Of course, practical tip ni nila panghugas imong kamot pang kanang panghunaw uban sa kanang sabon ug sa tubig many times sa kapila unya avoid ayaw paglikay o paghikap-hikap sa hikapon nimo imong mata, imong baba, imong ilong, labi na sa imong kamot nga way hugas, way hunaw. Unsa pa? Kung muubo ka o mangatsi ka, tabuni po ng imong baba, tabuni og tisyo. Okay? Tabungi tisyo. Kanya sa libay dayo na, humana na. Ibalibag. Now, niya pa, kung ikaw murag bation o na yutang hilanat, di ka maayo imong ibati, then pagmaskara. Wear a mask. Pagmaskara. Aron dili ka makatakod pusuban. Now, ayaw katarantar. Ayaw pagkatarantar tungod kay ang pagkatarantar kinibang stress mo ni makaubo sa imong resistance. Now, unsaon man nimo pag pataas sa imong immune system? Of course, ayaw kalimot og pag-ehersisyo, exercise. Unya kanang get some sunlight. Ano bang init sa adlaw? Patungod niya ng init sa adlaw. Anya, ayaw gyud og kanang pagkuwang og katog. Get enough sleep. Nya, unsa pa? Paglikay og mga tamis nga mga paghaon. Likay. Anya, likay po ng imong jita. Bantay ba ang imong jita? Ayaw pagkaon-kaon lang unsa na. Di ka mukaon kayo. No, what's your diet? So, bantay. Ampingi. Buta sabot niya. Ampingi ang imong lawas. O lastly, kung isugyot lang nimo ni, kung ikaw murag kahilantanon baron if you are sick, o gadaot ka, o doon na kay kanang temperature, ang malabing mayong buhato nimo ana resbay. Puyo na lasbay. Unya, tawgi mong doktor. Okay? Unya, ayaw patakod sa imong sakit nga tusuban. Ayaw umawit nang ipangsirahan ng mga eskwelahan, mga opisina. Okay? Unya, ayaw kalimot sa pagampo nga kining maong pandemic, kining virus, dili nimo kalat, di mo samot magkalat sa ngadtos daghan pa mga tao nini kalibutan na. Pagampo kung ikaw magtotoo. Okay? Let us pray. God will protect us. Iyatang panalipdan gikan ining maong pandemic ning ingon bitaw ni Santo Presidente Trump nga we are fighting an invisible enemy. Tinuod, di man makita na mao na. So let us pray to God that He will protect us from this epidemic and aron kita makabarog nga ligon apan ayaw kalimot sa paggamit apply sa pulong sa Dios. Labi na diya sa Salmo 91:10 unsa may gingon, there shall no evil befall thee, neither shall any plague
come nigh thy dwelling. Panlabing mayo, basahan na lang the whole chapter. Psalm 91. Okay? So mo na ang atong pagpahinumdom lang nimo. Now, ampo mo na karon nga niya kita ni ining epidemic nga nagahulga sa tibuok kalibutan. Kini atong nasod, the greatest nation in the history of the world, nagatubang niining kritikal kayong away, gubat. O labaw sa tanan na ay gubat sud sa atong kalag. Gubat kini gawa sa atong kanang kinabuhing politika, ingon nga nasod, kini atong nasod labaw na badly needs sa atong pagampo, especially in this difficult time. There's so much evil, bisag pa ni karonggi at tubang sa atong nasod. Ug labaw na tang nanginahanglan sa pagampo. Prayer is critical. So, naibaw naman ka sa agenda o prayer pod, CTIP. Na I'm addressing this to you, fellow believer, nga naay agenda o prayer. Primero, confession. CTIP man. Confession. T, thanksgiving. I, intercession. But pasabot pagampo ngadto sa awalang sa uban. O ang ikaupat, petition. Pagampo alang sa atong kaugalingon. Now, we know already that prayer is an experiential part of our spiritual life. Bahin kini. God always hears a believer's prayer. Kanunay yun. Nga dunggon sa Dios ang pagampo sa usa ka magtotoo. Ug kining pagampo hinagiban kini alang sa matag magtotoo, nga galamiton sa matag magtotoo. It's a weapon. Now, of course, prayer is a confidence builder alang ka na itong magtotoo. Kay ang magtotoo is supposed to be oriented to God's will. Nga nag-a-appeal kini sa hingpit nga timing sa Dios, perfect timing. Now, it develops the believer's virtue of patience. Makaugmad yun. Maugmad ang atong virtud sa mapailubon. Okay? How to wait for God's perfect timing. Unsa ato paghuwat sa hingpit nga panahon sa Dios to grant a believer's petition. Of course, naibaw naman ta sa atong pagtuon bahin ini sa miaging mga panahon nga ang Dios mutubag sa atong pagampo in either of this way, yes, no, or wait. See, tulo kamatang sa tubag sa Dios. But sa diha nga siya mohatag na siyang tubag, that answer, paminaw, kanang iyang tubag is absolutely for our own benefit. Sabta gina. Di man ang Dios hingpit. Ang iyang plano hingpit. Kaya ang usaman lang ka persona nga hingpit mao'y maka buhat og hingpit nga plano. Og sanglit ang Dios hingpit man, ang iyang plano hingpit po. Dosto? Sa in English pagasulti, only a perfect person can make a perfect plan. And since God is perfect, His plan is always perfect. So, mo na nga kita kanang painumduman sa Dios nga kita magampo. Let us pray that kining kagubot na karon sa kalibutan through this pandemic, of course,
may perfect timing lagi ang Dios. Huwat lang ta sa iyag yung perfect timing. Kaya naagid siya mensahe ni karong pangitabo ning kalibutan. So let us pray nga unta ang mga pangu nining atong nasod, the nation's leaders, mo alagad sila nining nasura uban sa ilang pagpaubos ug sa ilang lantip nga pangisip with their wisdom, pagampo, paghangyo o of course pangaliw po ngadto sa Dios regarding the issues nga atong giatubang. Okay? So ato lang ning gipahinomdom nimo. Now, of course, ayaw pod kalimti nga naay mga butang natong mga Kristiyanon nga angay ampuan. Kaya ako lang kagtagaag upat ka mga nag-una niini. Things to be prayed for. We should pray for the salvation of all unbelievers. Romans 10:1. Mo na una, ikaduha. Magampo punta alang sa espirituhanong pagtubo sa mga magtotoo. Ephesians 1:15-19. Ikatulo, atong ampuan nga mo kanang masangyaw, makalat o kanang sabwag, the rapid spread sa pulong sa Dios. 2 Thessalonians 3:1-2. Ug ang ikaupat, ang atong pagampo nga nauntay pagpanalipod sa Dios sa mga pastor teachers, mga ebanghilista, mga misyonero, batok sa mga daotang mga tao. We should petition, okay, for the divine protection of pastor teachers, evangelists, missionaries against evil people. Ephesians 6:19 and 20. Natiman ito, dunay offensive weapons natong mga magtotoo. Unsa man. Do you know? Do you still remember? 2 of these offensive weapons. Number 1 is the gospel. Number 2, the word of God. Okay? So, mao na nga ato lang ning lakbitan agi o pagpahinumdom ka na itong mga magtotoo. Okay, padayon kita sa atong gibiyaan. Kagahapon, naghisgot man ta niya itong agi review ni the real keys of success in life. We already said that ang tinuod, matuod yung mga yawi sa kalampusan sa kinabuhi, dili pinaagi sa mga kanang mga laka nga gisugyot sa mga secular nga mga kanang mga basahon, secular books sa mga pananglit nining popular naman na kayo nga how to win friends and influence people, dili mga tawhanon ka ng mga pamaagi, and you know already the principle bahin og mga solusyon. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Mao ni nga atong itun-an ang solusyon sa Dios kay mao ra man kini ang genuine, the real. Mao bitaw nagyat tong ingon nga real keys of success in life. Real. Matuod yun. Okay? So, ang nag-una yun ni get saved by faith in Christ alone. Pinagi sa imong pagpaluwas, pinagi, unsa? Sa imo lang pagtuo kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Na ka na mabasa nimo sa Acts 16:31. Okay? Unya, ikaduha niya na by growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Ayaw na nagkalimti. Now, by the way, kamo nga nakadungog na niini, nagbalik-balik na tanini. Ayaw batia nga kanang murag gilaayan na mo nga
atong gibalik-balik. Wa tayo mahimo. Bahin mi ni sa atong giingon og inculcation method. Sinilsilay man. Nga di man masilsil ang usa ka butang kundi nimo na balik-balikon. Gusto? Mao na po ni atong subli na po ni pag hatag og empasiya kay usahay manggod tawhanon nga atong ibati atong masinati tinawhanon wa ta maga gunit sa iyahang paagi sa Dios. Kini paagi ni sa Dios ato lang ning gisunod. Okay, so if you have that burden nga magatubo diya sa pulong sa Dios, then mo kini. Unya, we are doing this balik-balik. Kay this is the emphasis. Pagsilsil gyud nga di na gyud na nimo mahin di kay mainumduan. Dili na nimo makalimtan mo bitaw na that's the main purpose nga atong gibalik-balik aron di na gyud makalimtan. Dili kay gibalik-balik aron imo hinumduman, dili sayop na. Dili kay rong mahinumduman mo, dili aron di na gyud nimo makalimtan. Let's get serious. Morning ang awhag nimo, gisugyot nako nimo. I strongly suggest, strongly recommend, get serious in the study of the Word of God. God is dead serious to His Word. Dili duwa ning Kristohanong pagkinabuhi. It's a thrilling, adventurous, unique, sophisticated, fabulous, fantastic kind of life. Mao na nga buot sa Dios nga ikaw ug akong mga anak niya magmalampuson sa atong kinabuhi. Mag-andam sa atong kaugalingon. God wants us get ready, prepared. Kay ito ay nagahuat na itong labias kanindot. Di na ginanimo ma-describe. Unya dito sa eternidad nga itong pagadawatong unsa mga ganti sa Dios, mga purong-purong ato naghuwat na dito. So mao na nga kita giandam kanunay sa Dios. God says in His Word, be serious to my word. Get serious. This is the time now. Iwan na panahon. Time is running out. Running short. So, tomorrow may be too late. Karon ang panahon nga makaandam kasi mong kaugalingon. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kaysa itong pagbalik-balik, pagtuon ni subli-subli sa pulong sa Dios, ang atong Ginoong Kristo mahimo na siyang tataw na gyud, klaro na gyud sa atong kinabuhi. Kay the fact nga naluwas ta diha nahiusa diha ta kaniya hangtod-hangtod. Karon kay nahiusa naman ta kaniya, God wants us to live sa model of life nga iyahan ni Ginoong Kristo. Morning, samtang magtuon ta sa pulong sa Dios, giumol ang atong personalidad, o dili, not necessarily personality, it's our inner man. Naga-develop kini, maugmad kini, samtang naga-padayon ta sa pagtuon sa pulong sa Dios. This is the only way. Just imagine, di ba ito ang gisgutan nga, the Christian way of life is a mental attitude life. Matang dinis pang una. Kaya nga itong una, may rumbo, may puntarias pulong sa Dios. May lain. Nang ang pulong sa Dios na itong itunan, nahanok na din sa itong kanang right lobe of the mentality of our soul. Ngayon na hanok o nasod, napundo na sa kasing-kasing sa atong kalag. You see? Atong kardiya, sa Grigong pulong pa. Kardiya is the heart of our soul. Mao na nga kining ikaduha, real key of success in life
Mao ang atong pagtubo diha sa pulong sa Dios. Magtubo ta. Unsa ang pagtubo? Pinaagi sa pagtuon sa pulong sa adlaw nga paagi. Dili kay sagana lang nimo kanang sinima na o kanang binuan ba o dili kay saganahan lang adlaw on a daily basis kay matubang tag mga suliran on a daily basis pod hosto mana ang Dios buot siya nga magmalampuson magmadinaugon kita kanunay and He is the author of winners ang Dios mao na nga kung ikaw positibo sa pagtuon sa pulong sa Dios ikaw may puruhan nga ikaw mahimong espirituhanong hamtong spiritually mature kung na kay katako sa pagkinabuhi pagdawat ng mga panalangin o sa paghigugma na kay katakos. In other words, you have the capacity for life. Unya, you become a good decision maker. You see? Good decision maker. Kaya imong tutukan dili man ang suliran. It is the solution. See? Solution-oriented ka. Kaya, in the first place, na naman ka nasuod na magkasplano sa Diyos. The protocol plan of God. O unsay definition of this protocol plan of God. Gawas nga, it is a right thing done in a right way. Is right. Okay? Dili kay right thing done in a wrong way. That's wrong. Dili kay a wrong thing done in a right way. That's still wrong. Nalabaw na kung a wrong way done in a wrong way, samot na. It is only a right thing done in a right way is right. That is the description of the protocol plan of God. Besides, the protocol plan of God is also defined as it is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. You see? Mao na ang plano sa Dios. Nasuhod ka na niya na. Nara na nimo gamiton ba nimo? Kasangkapan man na sa Dios. Nga maka-identify ka sa suliran nga mga tubangon, maka-anticipate ka, maka-andam ka, unsa pa, makapugong ka, o makasulbad ka. Kaya kanang solusyon na iyaman sa Dios, di man atong mga tao. Kaya sa ito'y prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Yung gawas. You see? So, mga na nga patubuon ta diya sa pulong sa Dios. God is in the business of promoting His children. God is the only source of genuine promotion. You see? Huwag magkatandog niya ng tao unsang gahuma. Kinsa mang satanasa, diha unsang mga demonyo. Dili. Kaya it is His iyahana sa Dios. Kanang promosyon. It is solid, guaranteed, o unsa pa. Ang iyang saad sa Dios is ironclad. Ligon, dili na matarog. Mauna nga. These are the ingredients of being a winner believer. Kaya kinsa magdili buot mahimong mananaog nga magtotoo. Na mao ni gisigihan atog hisgot pagtuon ni kamo nga nagsunod na ni then kung balikon sa pagsugyot nimo get serious. Kung kanimo rag nagtapaw-tapaw lang imong pagtuon sa puno sa Dios nga murag sagana lang nimo wa ka maga kanang tininuod. I think that's the right Visayan word, tininuod, matinuoron, tininuod, genuine, serious, sincere. Ikaw magtuon sa pulong sa Dios kini
niya na grasya sa Dios nga gitagana gyud nato alang ka nato for our own benefit. Kasi mo bitaw na nga tugingon nimo nga ang pulong sa Dios gimugna ni sa Dios for our own use. Na ang tuyos pulong sa Dios gamitonon. Mo nangangutan ako nimo imo bang gigamit ang imong nakatunan na sabtan natun-an imo na bang gituuhan na kay mao ra man ay panahon nga imong magamit human ka mutuo niya na imo bang gihangop did you embrace it, hug it kay imuha naman gyud na imo bang gigamit kay mo God expects us to use the word of God nga niya na sa atong kalag mabita nang gitugon sa bulong sa be not only hearers of my word but be doers of my word na iyan ang gitugon kanato o na nga ikaduha tayong tapot gihapon ini grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ kay mao kini ang atong pagsunod lang sa gitugon sa Dios, gipasidaan sa Dios, gipahinomdom sa Dios ang iyang kabubuton. Kini atong gitunan iyang kabubuton, iyang plano, iyang kabubuton, iyang kanang tuyo, iyang pasidaan, iyang kanang pagpahinomdom. Okay? So, mao nang sige tag tuon nini, sige tag hisgot nini mga bahina kay mao man ni part man ni bahin man nini nga atong gitun-an nga mga matuod, tinuod, real keys ang mga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. Di ba ka buot magmalampusos kinabuhi? No, it's a matter of choice. Mo ni. Okay? Nawang punta mag-ingon nga maorag yun niyang paagi. Usa lang. Kini sa gisangkap sa Dios nato nga grasya. Huwag yun tayo atuan ini. Igor ito sa pagdawat. Naroon na ni mo dawat ka ba mo sa likway. You know already. God has given us a perfect freedom. Total freedom. But with that freedom goes responsibility. Ayaw na nagkalimti. Okay? Ato ni padayon ug magampo ta. O ayaw si piyata. Sa pagsubay, pagsunod niini, sa sumpay niini atong gipangtunan, magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, ang kapasalamat kami kanimo. Niining laing higayon nga mong gitunan sa ang imong pulong, imong kamatuoran. Salamat o Dios, nining grasya nga mong ipahimuslan ninaot nga kinimay imong panalangin sa among kinabuhi aron kami makapadayon sa among pagbuylo sa among Kristohanong pagkinabuhi. The unique, sophisticated life we want to live. Salamat sa among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.